Uy, kerja dali gud diri. Sino kagkanaw din ha? Isang ano ani man ka? Hindi kita sundang. Ha? Ikaw na nagdala nako? Unsay pagtuon mo nako nabuang ka? Aling bata ah. Wa man tay sundang yan. Anhi man day ka. Tawag ka to si mama bi. Ma. Unsa man ka nagtawag oy, bro, makagbaka? Me. Dala ni oh. Dala ra kay wala ni sud, wala pagkikuha. Kaya hay banang usad na. Ito, graman. Oy! Nadra! Ikaw pa! Ayaw! Makakada ka! Usa! Kulit di nakadra! Manghapak yun ka! Kamutin to! Ano day? Manghapak yun ka! Ano manghapak pa ka garitso? Oh. Ano siya makagagdahigdad na nga mo nang aming kamutin to! Kapoy pag kayo! Ikaw ra! Sige! Ano day? Manghapak yun ka garitso! May mo di ko pukaon day! Unya! Anak ka dunya? Unya day? Ha? Manghapak manuon? Kamutin nga naman ako! Wa man ay unod! Saan ako ana? Ha? Palusot po ni Moy! Manghapak pa yung kaway hinungdan! Nagkut! Nya! Sumayin ha? Ano banha man na diya dong? Kasi nag-away na ginto pa. Ha? Kasi nag-away na ginto ba? Ito akaw. GM mo si MJ? Oh, Ito to be. Ito. Oh, no. Adra! Ikaw ba? Good! Wala lagi utro! Alright, ay ba ng tawoy? Sa minimum. Ay na kayo magpalo. Bukit, YouTube channel. Tarong mo eh. Sakit mo kung bunal ko ha. Sacrifice! Bro, okay kayo. Thank you.